Musta na sad mga bisdak? Ang topic karon kay kadtong gi-execute nga drug mule sa China nga Filipino. Ambot nga nung ilaning gi big issue nga may balaod nga to sa China kung mag-import or export kag drugs, execute ka. Kung wa mo kibaw ang gisuwat sad sa kanang immigrate ka, musud ka or gawas ka sa Pinas, naman sa nga to ibutang dako kayo nga label nga puwa drug smugglers. Drug smuggling is punishable by death, which is kind of kanang sanay kanang an oxymoron tungod the death penalty, wala may death penalty sa Pilipinas. So ambot nga nagisuwat na nila diha. So ambot nga nang large issue ni nga unsa man tungod Pilipino lang ila lang i-defend, even though nag drug smuggle or drug mule. Ang defense kuno ato nga tao kay ignorant siya about nga nag import siya of drugs or anything like that, nga kung ikaw kibaw ka wala ka nagpack sa imong kaugalingon mga butang, then you are susceptible to any kind of foul play. So no, it's simple. It doesn't need to be a big topic. If you break the law, you are subject to its punishments. Simple. The fact nga Pinoy siya, that doesn't matter, or Filipino siya, doesn't matter. Pinoy siya kay ignorante. So maaro na. So next time kung kinsa pa ka mo, observe the laws. Kibaw na lang mo karon nga ang sa China dili pareha sa Pinas nga slap on the wrist draw or unsa baka or ma-pay off ra nimo, siguro ma-pay off nimo kung nakay kwarta, pero kung drug mule ra ka, you're disposable. Maura na. Okay. Talk to you next time.